Ngayko. Kaya haya? Hayang kaydi, gari adrasu, ang ano dumayo. Ako'y dukog salakana. Kardo siyemba loy. Hauzik lauraga puri. Matungda yaraktrasu, nang hindi ang alay dina. Halak pati nga su, ang ano dumahara tilalo. Lambida tingna bani. Aduda ay nahaibadagi mating pangbirambani. Masu tabag jin bani na ay sumangon di ningdi. Karigi yat pa. Nabani di amyana danya. Amata oy danya. Kasu yat pa kaudi kaino. Tamoy tamoy yana dana. Tamoy tina dana. Yam nong mina danya. Wari ka siyang pundani nuni dia. Lain da chapado. Kitang kudong jada daw bani. Masu tingna baduda. Jumna chapminaru si hairu bani. Ay matung taurara. Tongambini na nang di. Nupadagi su mating ni baga siyang ngamine. Adugumado, yum sida di yaroy. Kanga ba? Nang nanupa man gari tunga chakraga. Nang mo masak kama mim na ukro. Ay siya bukani na kandoy no. Ay siya minu usikidro. Nasagita kani duga dobay no. Ay ngunagi nungshiba pangdi ay duna. Ato pa nupado ang simbado. Yum sida lerga to di yaroy. Nupado, yam pa magadi. Nayon masalaga na ningtam na pani. Kanga ba? Ay kandali. Tawang bini. Aduh, masih kanano ay handano. Nang bunong shiba para piba. Ay kita mo isi. Ay mangan cry bro. Ay yunong shiba si. Hari matari. Ay iwa ka sulali. Nangita mo ibo. Ay nakutok dyan manam gani kaluba. Ay kinasoy ba ni? Nang siyam na patek ko na siya. Ay wala na doon kanbi. Ikaw matanggi o yeso. Ay kinong shiba si kanbi ba?